Konsehal Pastor Jun Alcover ni pasakaw kaso sa ombudsman batok ni Mayor Tomas Osmeña. Gituhuan nga bata-bata ni Kerwin Espinosa na sikop sa Regional Intelligence Division. Duha ka lalaki gipa musil samtang nangatulog sa mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Sugbo. Duha ka pusher na sikop na hinuon human nakalapas sa lagda sa trapiko. Maayong hapon Subo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Usa ka tawo nga adunay armas ug droga sulod sa usa ka hotel na dakpan sa mga sakop sa kapulisan. Siya gituohan nga konektado sa mga Espinosa nga ginganlan sa presidente nga nalambigit sa gidili nga drogas. Kini gi-aksyon ni Leslie Vestil. Dini sulod nini usa ka lawak sa Alsons Indalan Chavez Barangay Lorega na sikop ang giingong bata-bata ni Kerwin Espinosa. Ang buhatan sa Police Regional Office 7 nakadawat og impormasyon sa kadudahan nga lihok ni Roderick James Espina, 54 anyos nga taga Barangay Lahug, Dakbayan sa Sugbo. Ang mga sakop sa Regional Special Operations Task Group ug Regional Anti-Illegal Drug Special Task Group mipuyo sa hotel alang sa pagpaniid kaniya. Muhimo unta sila og buy-bust operation apan nakita nila ang mga armas ug drogas diha sa lamisa dihang giablihan niini ang pultahan. Matud pa sa staff sa hotel, si Espina way pakyas nga mobayad sa abangan niini nga 19,000 pesos matag buwan. Apan natingala sila nga dili kini magpasulod ug magpalimpyo sa kwarto ug kon magpahatod og pagkaon sa gawas kini ipabutang ug siya na ang mukuha niini. Yan lang makaduda siya kay kanang sa yang pagstay diri kuan kana dala nga mag-out dan dili siya paklin sa yang room ngana lang mo lang na amo ang nadudahan kay di siya magpaklin sa yang room maora man sad na pero as a guest kuan si sir kanang okay man siya sa amo hinuon butan man siya. Si Roderick James, anak sa kani Mayor sa Maasin Leyte nga si Edgarino Espina, giila usab siya nga bata-bata ni Rolando Espinosa alias Kerwin nga anak ni Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa, kinsa gila ni Presidente Duterte nga nalambigit sa gidili nga drogas. Matud pa ni PRO7 Regional Director Noli Talinio, ilang susihon ang mga kauban ni Espina aron masubay nila ang mga sakop ni Kerwin Espinosa nga ania sa Sugbo. Dako ang pagtuon ni Talinio nga ang mga tawo ni Espinosa mianhi sa Sugbo aron mutago. Yun ang information natin at accordingly ay ito isang bata ni Kerwin Espinosa at taga Maasin Leyte itong nahuli natin. Bata in the sense na tauhan sa yung... Accordingly, yun ang initial information, tauhan ito ni Kerwin Espinosa at dito nga nag-ooperate sa Cebu area at fortunately nahuli natin siya. Giimbestigar karon sa kapulisan ang impormasyon nga ang mga drogas gipaagi sa Camotes Island tungod sa kaduol niini sa Leyte. Si Espina himakak nga aduna siya kalambigitan sa mga Espinosa ug ani ang iyang pamilya sa Sugbo samtang nagpaabot siyang mahuman ang iyang panimalay sa Maasin Southern Leyte. Matud niya ang nakuhang drogas iyang personal nga konsumo ug ang armas iyang gigamit nga proteksyon. Tawtuod ka ni Espinosa? No. Wadsud ko mana natin nga, ko ano na apel ko ba na bisang pag distant bisang unsa pag usus no o kung ano wa sus layo sus no bisang pag ila detector para ma-justify po ba kung makipalay detector test ko wa jud kini akong surat yun nga wa di may connection okay kailan mo delete po wa jud mo magkaila bisag iyang tao bisag wa jud magkaila tao wa jud mo nagkahima jud bes ang pag-istorya sa telepono wa jud ang puto gi matinga ko. Gisusi usab sa kapulisan ang impormasyon nga adunay warrant of arrest si Espina sa kasong iyang giatubang sa Southern Leyte. Nakuha gikan sa kwarto ni Espina kining pinutos nga shabu, marijuana, kalibre 45 pistola, kalibreng 22 nga revolver ug mga gamit sa pagripak og shabu.
Nagbantay usab ang kapulisan sa reyon batok sa mga tawo nga responsable sa pag-ambush ni Attorney Rogelio Bato Jr. ug sa kauban niini nga 15 anyos nga estudyante didto sa Lumbag 2, Sangkahan, Tacloban City. Si Attorney Bato, kinsa giilang abogado sa mga Espinosa, gipusil sulod sa sakyanan lakip sa pasahero niini ang usa ka estudyante sa grade 9 nga si Angelica Bonita. Upat ka mga tawo nga sakay sa usa ka puti nga pick-up ang mi-overtake sa ilang gisakyan ug namusil gamit ang M16 rifle. Si PRO7 Regional Director Noli Talinio mipadayag usab nga andam silang mutabang kun ugaling mangayo og assistance ang Police Regional Office 8. Oh, of course. Basta may coordination, may request yung Region 8, tutulong yung Region 7. Baka mainit siya doon, dito siya magpalamig. Pwede. Tayo naman wala tayong ginayawang trabaho pagdating sa illegal drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Duha ka tawo gipamusil samtang nangatulog sa mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Sugbo. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Usa ka lanog nga buto sa armas ang mitugaw sa mga nangatulog sa park kilid sa SRP Tunnel sa Coastal Highway kaganihang kadlawon. Nakalabay ang pipila ka oras, napalgan nga wa nay kinabuhi ug dunay samad pinusilan sa ulo ang dispatcher sa taxi nga giilalang sa pangalan nga Mario. Usa ka kabhang sa bala sa 9mm ang nakit-an duol sa lawas sa biktima. Pasado alas 12 katapusan nga nakit ang buhi si Mario sa iyang higala nga si Jay Bakayon. Mato ni Bakayon, nakabati silag buto sa armas apan wa sila mususi sa nahitabo tungod sa kahadlok. Gisusi pa sa kapulisan kung dunay kontra o nalambigit sa iligal nga kalihukan ang biktima nga dunay mga kabanay sa A. Lopez ug Dulho Fatima. Buto na dito naiking sawa. Naiking bro. Ningon ko nga ay lang mo na kay maamong ita. Lisod na. Nadala pa sa District Hospital sa Lapu-Lapu si Noel Patalinghog, human gipusil sa makadaghang higayon. Pasado alas 2 kaganihang kadlawon, natulog gawas sa iyang barong-barong ang biktima sa may sitio Karahay, Barangay Gunob, dihang kalit nga giduol ug gipusil sa makadaghan nga higayon. Nakadagan pa ang biktima sulod sa balay sa iyang inahan ug miila sa mipusil kaniya nga si Rodino Pagubo nga ilarang silingan. Unom kakabhang sa kalibre 45 nga bala ang nagpasad sa crime scene. Sa follow-up operation, naabdan sa Lapu-Lapu City Homicide ang suspect nga si Pagubo sa ilang balay apan wala sila'y nakuhang armas. Apan matod ni Pagubo, natulog ra siya atol sa pagpamusil, human kini nakig-inom sa iyang mga higala. Ipaubos sa paraffin test ang suspect ug ipaila sa biktima nga nakaron sa laing hospital tungod sa daghang samad agi sa bala. Dili pa sa gid ni makasulti nga sa gid ko. Among buhaton na ni Robert. Dadon ni namo sa dito sa Vicente Soto kata naman dito biktima. Amo ni siya ipa-identify. Si paghagba niya sa taas akong mama, siyang lola ba. Mao man iyang kuan ang nga ni Dino. Ni ana siya nga, "Ma, naigo ko man." Ingon sa mama, "Ha? Gusto mo naigo?" Pagkakuan, ana din siya. Pusil ko ni Sandino. Wanan, kurog-kurog na siya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka team sa mga pulis gikan sa Regional Public Safety Battalion gipadala sa Danao City tungod sa mga sunod-sunod nga hulga nga nadawat sa police station. Ang mga hulga nagsugod human mapatay ang igsuon sa gilang nga drug lord sa lugar nga si alias Barok. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Kung sino man yung magtre-trete, ako na lang yung harapin nila. Gihagit ni PRO7 Regional Director Noli Talinio kadtong mga taong nagsigi og padala og hulga sa kapulisan sa Dakbayan sa Danao. Matud pa ni Talinio, igo lang misunod sa mando ang kapulisan sa Dakbayan sa Danao sa pagpuos sa mga nalambigit sa illegal nga drogas. Dugang pa ni Talinio, siya ang nagmando sa hepe sa Danao ug mga tawo niini, hinungdan nga mas maayong siya ug ang nanghulga mao'y magkaatubangay aron maghuman. Ako yung regional director dito, ako lahat ng threat na yan at magharap-harap na kami, di ba? Kung sino-sino pa yung idadami nila dito, nagtatrabaho lang yung mga tao na kanilang tinetreaten, di ba?
Andam sa muhatog og proteksyon si Talinyo ni adtong mga taong miuban kanila sa kampanya batok sa illegal nga drogas nga nakadawat og hulga. Ang kapulisan sa Danau padayon gihapong nakadawat og hulga human sa nitabong kamatayon ni Meds Alvaro, ang igsuon sa nabanto nga drug lord nga si Alvaro alias Barok. Gani tungod ini gipaarakan sab ang police station sa Dakbayan sa Danau. Sa pagkakaron gipadala ang usa ka team sa Regional Public Safety Battalion sa Dakbayan sa Danau. Meron na tayong nilagay doon sa Danau, meron ng isang team ng RPSB. So, kung kailangan pa, marami pa tayong pulis na matitino na pwedeng lumaban dito sa kampanya natin sa illegal drugs. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Duha ka pusher sa Talamban na dakpan tungod sa traffic violation. Mga armas ug shabu nga ilang gipalit nakuha gikan kanila. Mubalik si Leslie Vestil. Nabalhog dinhi sa Fuente Police Station 2 ang duha ka giilang nga drug pusher nga nadakpan tungod sa traffic violation. Nasikop silang Glenn Losurata ug Jerry Gambua nga puros taga Talamban Dakbayan sa Sugbo. Matud pa sa traffic enforcer nga si Perilyn Dusdus ug kauban niining si Barry Gabutan, walay helmet ang nagbackride sa motorsiklo nga si Losurata. Alas 7 kaganiyang buntag, gipahunong ni Dusdus ang motorsiklo nga gimaneho ni Jerry Gambua diya sa eskina sa Maidan Osmeña Boulevard ug Escarrio atubangan sa Kapitolyo. Dugang pa ni Dusdus, iyang nakita nga walay plate number ang motorsiklo, hinungdan nga mitumaw ang iyang pagduda nga gamiton kini sa krimen. Misamot ang iyang pagduda diyang nilugnot si Losurata diyang gipusasan. Didto na nakita ang armas nga giluklok siyang bugan. Ikaw na ni sir, gipusasan, ako na siya pusasan na siya kay ko naman kanang lahi naman ang lihok. Munto pa dito na pagpusas, dito na mina-confirm nga naa gyud ni sila yung mga daotang lihok. Kay ug ikaw wala kay sala, ipusas nimo, magpapusas ra gyud ka. Siya kay pagpusas kay nikisi-kisi man siya ni upo. Pag upo, mo ditong nag-upo kay na iyang armas na siyang ilawom. Si Gambua kinsa nananghid nga mopalit og pagkaon, daling mitago siyang armas sulod sa CR sa La Fortuna Bake Shop apan nasakpan gihapon. Si Gambua miangkon nga iya ang armas ug ang shabu nga iyang gipalit sa May Alopes. Mamursinto unta siya inig kahali niini. Matuto pa ni Gambua ang armas gubaon ug iya lang unta ning pangpanghandlok sa usa ka taxi driver nga misaghid kaniya. Si Losurata miingon nga gipauban lang siya ni Gambua ni adtong tungura ug igo lang siyang gipadala sa armas. Oh, ang kon mo ako am ng armas gid. Ang am sa din na ko. Hinatag ra na paano sa mihatag na? Sa bulin mo nang pamalikan. Oh, balit ra roll ba katobo ba? Ano wala ko ni surrender ang tanan ng balik maka. Wa mo nilaing kon. Kwarta gid niya. Akong motor siya may nagdagid sa motor mismo. Ya, pag awla baong na gud, hadlok na gud. Dilito ko ay ato kay dara to nako. Asa din tang padung? Ato na may sa katong kuan sa motor ba kanang. Oh, driver's taxi. Iya. Kay nabangga man yung motor. So, unsa to inyo atong pusilon unta? Amot lang, iyar mo tong padaan ako. Matud pa sa hepe sa Police Station 2 Chief Inspector Hartzell Peter Bilyedo, ana sa top 10 drug watch list sa Talamban Police Station ang duha. Gani mi-surrender na sila apan mibalik gihapon sa pagpamaligya og shabu. Iyang ipasusi ang mga armas ug mga bala nga na-recover gikan sa dinakpan kun mo-match ba kini sa mga na-recover nga kabhang nga nalambigi sa nitabong patay sa Sugbo. Right now kay duha man gyud sila, they have in possession different high-powered firearms. Ato na silang i-check no. We are also right now checking sa kung naan sila yung mga standing warrant or they have been involved in shooting incidents. We found out nga kaning duha ka subject nato si Jerry Gamboa o gani si Glenn Losurata, mga identified pushers ni sila sa Talamban Police Station. They are what's listed at the same time ni surrender na ni sila. Na-recover sa kapulisan kining puto sa gituang shabu, duha ka armas, mga bala ug mga gamit sa pagsuyop og shabu. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Acting Mayor sa Dakbayan sa Sugbo mipadayag nga pamulitika lang ang pagpasaka og sumbong batok siyang bana nga si Mayor Tomas Osmeña atubangan sa Ombudsman. Kinig action na ni Edwin Cañete. You know, everything is tied to politics. It doesn't make it bad.
Matud pa ni Osmeña nga dili siya makamando sa iyang bana nga si Mayor Tammy Osmeña nga siya mo itudlo nga mamahimong acting mayor sa higayon nga wala siya dinhi sa Sugbo. Giklaro ni Margot nga ang iyang pagka-acting mayor sa pagkakaroon igo lang mutambong sa mga meetings og dili siya makapirma og mga dokumento og ang tanan nga mga pagbuot mao lang gihapon ang iyang bana. Matud ni Konsehal Margot Osmeña dili kini unang higayon nga gitudlo siya nga acting mayor gumikan kay dako man kini og pagsalig kaniya og labaw sa tanan. Asawa usab siya. Yeah, he did that before. Na-issue lang ni because of politics? Maybe. Gipadayag ni Margot Osmeña nga pamulitika ang gipasaka nga sumbong ni Konsehal John Alcover sa Ombudsman. Iyang gihulagway nga dili kini maayong sumbanan sa pamulitika. You know, really, I don't even... I don't want to comment on him. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mayor Tomas Osmeña gipasaka og sumbong atubangan sa Visayas Ombudsman. Ang upat ka sumbong naglakip sa kapakya sa pagpatuman sa flag retreat. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Pasado alas 9 kaganihang buntag dinhi sa buhatan sa Visayas Ombudsman, gisangat ni Konsehal Pastor June Alcover ang sumbong nga ihang gipasaka batok kang Mayor Tomas Osmeña. Upat ka kaso ang gisangat sa Ombudsman, gumikan kay daghang questionable ug illegal nga gihimo sa mayor diha sa Cebu City Hall. Alang ni Alcover, dili niya mahimo kining palabyon aron masayod ang Sugbuanon. Mireklamo si Alcover sa paghatag og cash rewards nga 50,000 pesos sa kapulisan nga makapatay og kriminal, drug poser ug drug lords niadtong panahon nga wala pa siya makalingkod pagka mayor. Matud ni Alcover, nakalapas sa balaod ang mayor. Ang kini mga cash rewards para lang ni sa mga informants, uniformed men like police and the military are not allowed to receive cash rewards. Una nga ato siyang ipayla kaso niya na kay mura manggut og nag-encourage nun sa pag-ayo sa patayan or extrajudicial killings nga para nako dili gina maayo. Ikaduhang sumbong mao ang pag-appoint ni Osmeña og mga deputy mayors sa mga konsehal sa BOPK. Matud pa ni Alcover, ang usa ka elected officials dili ma-appoint isip appointed officials sanglit gipili sila aron mulingkod sa konseho. Unsa may role nimo sa konseho? Ang role nimo sa konseho is to balance the power of the executive. Pero kung imong tagaan og executive power ang usa ka konsehal, usa pa niyang i-balance nga part naman sa executive noon. So mo nang violation na illegal na ang iyang gihimo. Ang ikatulong reklamo ni Alcover mao ang pag-appoint sa mayor sa iyang asawa Margot Osmeña isip deputy mayors nga matud ni Alcover usa ka matang sa nepotismo. Kaya mo appoint ka og imong asawa nga illegal na daan plus doon na bigyan mo relasyon. Laing reklamo nga iyang gipasaka sa ombudsman mao ang pagmando sa mayor nga kausa na lang sa matag buwan himuon ang flag ceremony ug ang kapakya sa mayor sa pagpatuman sa flag retreat matag Biyernes sa hapon. Gihangyo ni Alcover ang ombudsman pahamtangan ang mayor og preventive suspension samtang magpadayon ang investigasyon sa mga sumbong nga iyang gisangat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapitolyo nagplano sa pagpasulod og balik sa mga bisita sa mga piniriso sa provincial jail. Kini-aksyonan ni Ray Pasaporte. Oras magkabibang Nakahukom si Gobernador Junjun Davide III nga ibalik niya ang dalaw sa piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center CPDRC. Duha ka semana gikan karon. Gikanselar ni Davide ang dalaw sa inmates sa bilangguan. Human sa pag-iskapo ni Arnel Mait ang pagnegosyo sa Cebu, sulod sa jail ug ang nagpadayon nga negosyo sa duha ka piniriso sa cyber pornography sa Langyaw ug babaeng taga Cordova. Sa dihang sila si Romeo Manansala ug Marco Turalpa ang nagdumala ni ini. Taliwa sa sunod-sunod nga kontrobersiya. Unang ni-resign si Tural, dayon sunod sab nga ni-resign si Manansala. Human sa Joint Operation Greyhound, kapin usa ka semana na ang nakalabay. But maybe in the next 2 weeks tingaling atong
i-lift na no. I will have to talk first to the personnel there. Okay. Gawas sa mga piniriso nga mihangyo nga ibalik na ang dalaw, mihangyo sab niini ang inahan sa drug lord nga si Alvaro alias Baruk didto sa NBI sa miaging simana nga wala na sila magkaistorya sa iyang anak. Sukad ni na priso diha sa CPDRC ug gimingaw na siya niini. Apan wa mutuo niini si Davide. Naka-istoryahan ang gusto pag-strafe sa Danao City Jail. Ingon ng pulis sa Danao nga naka-istorya pa siya ni Barok, yung mama. So diya sila communication, nakalusot niya itong cellphone. Padayon sab nga gibarugan sa gobernador nga dili lang una sila mudawat og mga bag-o nga piniriso gumikan sa kahuot na niini. Dili na usab paabangan sa gobernador ang conjugal rooms sa CPDRC sukwahi sa panahon ni Toral nga gipaabangan kini apan walay resibo nga mahulog og personal nga negosyo. Samtang gipahibaw sab sa gobernador ang nadawat nga hulga sa kinabuhi ni Carmen Remedios Durano Mica. Matod sa gobernador, human napatay ang igsoon ni Alvaro nga si Meds Alvaro atol sa anti-drug operation sa kapulisan sa Danao. Diha na nakadawat si Mica ug hulga. Si Mica lumad nga taga Danao City ug head sa Cebu Provincial Anti-Drugs Abuse Office. Matod sa gobernador, iyang gihangyo ang hepe sa Provincial Police Office Senior Superintendent Jose Macanas sa paghatag og police isip security escort ni Mica. Tanaw na ko. Seryoso na, ikan sa mga pamilya sa Barok tingnan sa Danao. Pero na kasi kuan lang pila yato ilugang kang idol na security. Idol sa CPP, depende sa CPP. May 1 or 2 na rin. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga nagtukod og mga balay sa Osmeña Shrine mikiha sa Dakbayan tungod sa pag-demolish sa ilang gipangtukod nga balay. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Usa sa gibasihan ni Attorney Escolastico Daitol mao ang pagpatuyang sa kagamanan og dimuli sa mga balay nga gipangtukod sa Osmeña Shrine sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Attorney Daitol, gidimuli sa City Hall ang mga balay bisan walay dala nga mga court order. Kaganiya, hapit magkagubot sa lugar sa pag-abot sa mga sakop sa probe team. Nabalaka ang buot mo puyo sa lugar apat nasuta ni Attorney Daitol nga igo lang sila nagsurvey. Wala, so far. Even the previous demolition here, why court order? Matud ni Daitol nga ang luna nga gitukuran og mga balay usa ka pribadong luna og angayan lang. Ang pribadong tag-iya sa luna mo'y mupuadimulis nini og dili ang kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang yuta gidunit na kaniadto sa Dakbayan sa Sugbo sa usa ka religious organization aron himuod nga usa ka minteryo. Nagplano karon si Daitol nga iyang ipadismiss ang kaso nga ilang gipasaka batok ni Raquel Arce sa probe team gumikan kay wala naman siya sa maong buhatan ug ang Cebu City government na lang mo'y ilang pasakahan og kaso. Para may klang kaso, ang City of Cebu lagi ako ikiya. Kuan, kani, i-declare na ko nita as a property owned by the national government, not City of Cebu, despite ang titulo sa City of Cebu. Kaya being a forest land, a timberland, sa mas dagat, submerged lands dagat, ang tagiyan na national government, kaya mga swampy area, mga kakahuyan, pagkatpat, national government. Ang City of Cebu, a local government, hindi mo makapatigyan. Sa miaging buwan gidimulis ang mga gipangtukod nga balay og dili na sila buot nga masubli pa ang ilang nahitabo. Niadtong hinangat nga eleksyon, mga butante miangkon sa mga pwesto og mitukod sa mga balay tungod sa matud pa gisaad ni Mayor Tammy Osmeña nga ihatag kanila kun mubutar kaniya. Butang nga gipanghipakak sa mga Osmeña. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Konsehal sa Dakbayan sa Subo, misaway sa gipakita sa mayor nga pag-usab sa iyang baruganan sa pagsuporta sa kapulisan. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Aris likini nga itong mayor, murag di masabtan. Murag di masabtan, murag gadud ako nakadrugas tingali dyan ni. Kini ang reaksyon ni Konsehal Pastor June Alcover sa pamahayag ni Mayor Tomas Osmeña nga wala niya hingpit bawia ang suporta sa mga kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Sa miaging buwan, nasuko si Osmeña nga gipangrelibuhan ang paboritong mga opisyal nga sila si Chief Superintendent Patrocinio Comendador ug Senior Superintendent Benjamin Santos nga wala lang gani magpahibaw kaniya ang Kampo Krame.
Ang mga sakyanan nga alang unta sa kapulisan gipangbawi, lakip ang tanang armas nga pinalit sa City Hall. Sa pag-anhi ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa miaging buwan, mihangyo kini kang Osmeña nga dili iabandonar ang suporta niini sa kapulisan ug suportahan ang hugot nga kampanya sa illegal nga drogas. Wala na usab manghatag og allowance ang dakbayan sa mga bag-ong mga pulis nga na-assign. Gitangtangan si Osmeña sa napulkom ug gahom sa pagdumala sa mga pulis ug gikuha usab ang tulo ni ini ka bodyguards nga naglakip sa iyang paboritong pulis SP1 Adonis Dumpit kinsa gibalhin sa lalawigan sa Bohol. Niadtong Lunes nihapit si Osmeña sa Police Regional Office 7 ug nagkaistorya sila ni Chief Superintendent Noli Talinio. Matud ni Alcover sa gipakitang taras sa mayor, sa mga kapulisan mo'y rason nga nihimo siya sa privilege speech sa konseho nga nag-auhag sa mayor nga ibalik ang suporta ni ini sa kapulisan. So, hospital ano ninyo? Normal ba kang tao ngayon ana? Nga sa tanan niya mga pronouncement, iyan namang giingon nga bakwion niya, kuhaon niya ang mga allowances, ang mga pusil, ang mga sakyanan. When in fact, that was the basis for the Napolcom Imbank to issue that memorandum. Diba? Kung sa to pabuang di ang Napolcom, ang issue lang ug walay rason. Ang rason nga nun, issue Napolcom tungod sa iyang mga pronouncement ug tungod sa iyang gihimo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagdumala sa South Bus Terminal ipatawag alang sa pagpatinaw kung ngano nga dili mahimong magamit sa pasahero sa V-Hire ang South Bus Terminal. Mubalik sa report si Ray Pasaporte. Ipatawag ni board member Glenn Bersede ang tagdumala sa Cebu South Bus Terminal sa SBT Joey Herrera aron pangayuan ug katin-awan nganong dili mahimo mugamit ang mga V-Hire sa terminal. Sa miaging simana, nidusog resolusyon si Bersede sa sangguniang panlalawigan nga nag-auhag kang Herrera sa pagahin ug luna sa terminal alang sa mga V-Hire. Tuyo ni ini nga mas duol ang kasakyan sa mga pasahero gikan og paingon sa habagatang bahin sa probinsya sa Subo. Sa kasamtangan, ang terminal sa V-Hire anaa karon nahimutang sa barangay Mambaling ug layo sa sentro sa syudad. Si Herrera mipadayag sa miaging simana sa dili pag-uyon sa resolusyon nga gipangamanan ni Bersede tungod kay napuno na ang terminal. Pangamutabang mo tato sa mga taga-probinsya ba nga layo bitaw nga dubli na mo inihangyo na mo. Unya mo tungin ko sayan na nato ang mga commuters kay dubli kayo mo tungin ko sige sayan na mo ha ug kuan kun si mahimo ani kana inga na og dili mahimo total resolusyon naman to temporary nature di ba ug di mahimo okay ra basta nga mo ni tubag ni sa hangyo sa mga commuters. Si Herrera niingon nga sa wala pa unta himua ang resolusyon, duna antoy sakop si Bersede nga nakikita kaniya. Apan si Bersede ni tataw nga nagpasugo siya og taw aron mususi sa terminal ug nakita niini nga lisod ug hasol alang sa mga sumasakay ang kalayo sa terminal diha sa barangay Mambaling. Mag-istorya ni Joey, akong tawag ko si Joey, ug balik ipatawag na ko sa chief of staff na ko. Aron na lumasitol tanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Satellite News karong hapon. Mga nagunang magicians din sa Sugbo nagkatapok aron sa pagpadangat sa ilang mga nagkadayang sentimento kabahin sa hinahinay na nilang pagkawagtang karon sa entertainment industry sa Kabisayan. Tungod diini, naglaraw sila sa pagmugna og grupo sa mga hamtong og bag-ong mga magicians aron dungan nilang mapadangat ang ilang kausa sa publiko. Ug kini mo ang pagatud og genuine entertainment sa kadaghanan. Ani ang report. Kini ang grupong Just Magic din sa Sugbo. Mga nagkadayang magic tricks ang ilang idalit sa kadaghanan sama sa stage magic. Flourish Magic. O Close-Up Magic.
Dinhi sa Plaza Independencia, nagkapundok ang mga nagkarayang hugpong sa mga nabantong nga magicians dinhi sa Sugbo. Sa maong tigom, dunga nilang gipaambit ang mga nagkarayang sentimento mahitungod sa matod pa. Hinahinay na nilang pagkawagtang sa entertainment industry, di lang sa Sugbo, kundi lakip na sab sa Kabisayan. Diri sa Cebu, nawagta ang magic tungod sa Cebu sa ka-high-tech na ba? Nagka-high-tech na, makita na sa internet ang mga uban nga mga tricks, mao na mapula ng tao. Pero wala sila kabalo nga naay mga modern nga mga magic karon nga dili wala pa gyud nila ka nakita. Si Chinwin Gamao, usa ka street magician, sud na sa napulo ka tuig, nipaambit sa iyang obserbasyon sa kasamtangan kahimtang sa industriya sa magic dinhi sa Sugbo. Goal gyud kay supposedly ang purpose sa magic kapag pa-entertain sa mga tao tungod sa technology nga grabe na kay teknolohiya nga nalimtan na nila nga napo day laing art ang gitawag nag magic nga may unta may nindot. Ilang gibasol ang nagka-high-tech na nga kalibutan ug ang mga talent search nga nangitag linahi nga trend karong panahon kun nganong nikalit na lamang kahinay ang ilang demand sa takilya. Pag abot na gyud sa katong mga talent search, diha na na-diminish kay of course mas na-focus nila ang mga singing na, ang mga tao gusto na sa mga pag-viral na. Panawagan nila nga unta subli silang ikonsidera sa mga event organizers ug sa mga taong nagplanong magpahigayon og party tungod kay matod nila lahi nga klase nga kalingawan ang ilang ikadalit. Pwede lang i-add nyo sa Facebook Mark Carretero or Jolo Grapino for Just Magic, and then i-text lang sa 0907-879-1672. Duna sab sila'y plano karon sa pag-umod og usa ka organisasyon sa mga magicians dinhi sa Sugbo. Ato lang i-honor ang magic bisag sa usa lang kahigayon, magtapok-tapok tang tanan, mag-jam ta sa magic convention nga among i-promote karon. Alang sa walay kalapusang mga chika, o balikon ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Samtang ang pelikulang Camp Sawi, showing na karong adlaw. Busa sa mga broken-hearted out there, sugod na sa mga sinihan. Ako si JP Lau Patsera, mga word of the day, nagkanayon. Kailangan mo na talagang mag-curl ng lashes para mabuksan ang mga mata mo sa katotohanang hindi ka na niya mahal. Ang guy! Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!